driver sa ma'am. Ang driver okay ra gid kay siya kay nakatindog man siya. Normally lang gid siya pero na lang siya sa Madrid sa Agtang. Pero ang duha dili ko sure sa isa. Ang isa on the spot. Kay akong portahan man gud is duha grills uthaw o panang kahoy. Oo. Sa kakusog sa Langkat din nalangkat. Naabri kining pultahan ma'am. Yan ang isa manggod murag ang ikamat yan kay dito mo gid siya na naparok sa puthaw nako nga kuan kaning sa nipurtahan. Nabuak mo to yang ulo. Sa imo nga nakuha nga information ma'am, asa man iki kaning mga bata posibleng gid barangay Palpalan ng laag. Mga estudyante ma'am. Yes. Ma'am, Estudyante. nakailabi to, murag na istorya masiguro to mong lalaki nga driver. Wala. Nakatubag pa to siya. Gidala naman police station mga ata. Ma'am, sa inyo na siren ma'am, wala dili ka to sila lango sa ilim ng makaubo o nakainom sila. Dili po ko sure. Siguro nakainom to sila. Siguro ambot lang dili po ko sure. Dili ka sure. Basta kay Purok diri ma'am. Silitres Balintawak. Ma'am, inyo bang nasairan ma'am na kung taga-asa tong mga bata? Wala jud. Wala pa. Nakaila mo karon wala na sila dinhi tagod kay dali usab nga gidala sa balay tambalanan apan ang mga kasama no usa ka masulupon nga balita tungod kay matud pa nga aduna gyoy usa nga namatay dead on the spot kadtong usa ka babae. So kadto mga kasama ato ang lantawon karon sa ato ang live video kini nga mao ang pultahan unya gawas ni napad jud ni grills diri no nga nakabutang didto ni bangga mga kasama og mga idol. So kini nga maong pultahan mao kini ang gibanggaan sa maong mga motor ato ang makita nga ligon kayo ni siya nga kahoy mga kasama apan tungod sa kakusog sa impact nalangkat gyud siya. Gawas nini nga wooden door na apoy grills no nga nang naa sa ilawom mao na siya pod ang naa sa gawas nga pultahan bago ni siya mga kasama og mga idol. So gikan sa ibabaw ang motorsiklo kusog kayo ang impact ning lahos gyud siya ning bangga diya sa may grills nga pultahan og kanipong wooden door nga nakasarado ni adto nga tungura ang nabilin dinhi nga picture sa maong babayi sa usa ka babae nga maoy nahilambigit sa maong disgrasya. Nabilin ang iyang case sa cellphone, iyang picture ug lakip na ang iyang vape. So sa mga nakaila no ni ana nga maong picture usa na siya sa nahilambigit sa maong disgrasya dugo pagid na karon tungod kay matod pa ni nanay ang naa dinhi kaganiha nga nagbulwak pagyud ang dugo sa baba sa usa ka biktima ug ang isa ka biktima nagkulob na ni mga kasama ug mga idol. Wala na tay pangalan mar. Ano tay nakuha ang pangalan? Ayan no natay initial nga nakuha nga pangalan mga kasama ug mga idol si Tiffany Saipudin og ingon man si Jonalyn Oliva kining maong mga bata nga mga babae nga nahilambigit sa disgrasya dinhi sa may Purok Silitres Barangay Balintawak Pagadian City. Pulos ni sila mga senior high school students.